Maayong hapon. Ako ipakita ninyo ang bunga ng red hat. Ano si red hat F1 nga variety. Awa, bunga ko tinaganaw. Dagko kayo. Dagko kay bunga. Napay kupitin siya ni kanang pinatubo F1 sa kondor. Okay pod. Sukol ko ng mga sakit. Basi kato akong itanom sunod. Pero ang F1 kining red hat okay mapod. Mo ni ang red hat. Ang akong problema nga nasugatan karon diri, mukulot ang dahon. Pero bisag ni kulot ang dahon nakabunga may noon. Mo ni akong sulbaron no ni unsaon pa ko ni pagsulbad ni. Wa pa ko masulbad. Pero dili mapud tanan. Ang uban okay man zaman ni okay man katong usaw nakulot to. Kita na pa ninyo kulot. Kita mo dahon nakulot-kulot. Luoy kita na pero nauli ani ang uban aksyon naman pagtubo. Pero namuwak man. Di parehari nga okay man siya. So dili ni siya virus, di po dangan, wala ko nakitaan nga dangan. Either kuwang sa abono o nasubra ang abono. O tungos ka init ba? Pero dili wa man. Okay man rin uban. Unang naglibog akong kutaw. Masay sakit ani. Sige lang. Don't worry. Masulbad na ito ni sa maabot ng mga adlaw. Okay. Kung dahil nahibaw dia, palihog lang po comment sa obos. Maluoy taong kaning beginner nga farmers. Okay, bye-bye.